Nagbati ang kanding. Ito na. Hapit na guys siya mugawas. Ito, hapit na guys siya mubuto ang tumutog. Mugad din siya manganak ang kanding. Kanding ba? Para sa tao lang ha? Oo. Diba? Pares lang siya sa tao na manganak. Ato ko sa kuha madto ila man to ni kon sarito. Ara am lang yapon. Ila na pala to kurga na kumanan ko lang kurga. Ako na to ka insan. Hindi. Piil man ang nagbiro. Piil. Sige. Ito na. Sunod ang bakba. Oo, na. Mugad ini siya. Daw tawlat guys siya gayan ha. Pag manganak ang kuan kanding. Sige. Ano na siya? Naara na iaanak. Pasok ka na. Lapi. Na, para maulian. Siya gitalapan niya. Itong siya. Uy. Yang duha ka tiil manawa pagad na kuan. Sa naliri tiil. Babay ah. Kapuhan jud na sad siya. Ako ba siya oh. Kaliwat sa kanding kayo dire. Yung Henry nagikunan. Nasunak man. Dia. Bugto na ang kwan kay balhin ti ka dire. Sa jam si kanding ba may naglibod sang kwan bangko dag. Ilisan sang unom ka buok nga bangko. Dito na naglibod. Nya sir. Una-unaon anay na akong sir kay kanugon man. To iya ba kwan. Gatasan. Dani kanitay ad may kanding palakwam. Ako natukuan mo kay kamar ko sa sambang ko, may kuno ina sa kay ilisan lay kanding. Mahal ba ang kanding? Mahal ang kanding sa tag 2,000. Tama mga rasa ba na kang kuan. Jamsi. Ano siya? Gawas na siya. Cute. Yeah, wa ka na dira. Nabugto ah. Yeah, na siya. Duha ka buok. Tanawon ha. Oo. Tanawon na to kung basing inaa pa na ikatulo ba. Duha. Kani ikaduha brown. Pormero. Itom. Ikaduha.
Siya. Duha da siguro ha. China. Duha ka buok ang anak sa kanding sa among silingan. Alam na to na. Babay ba? Nilaki. Katong itom, ano man to siya, babae, lalaki? Babay. Ano siya? Babay man to. Babae, puro babae man ah. Puro siya girl. Ito mangustang sa brown. Atong usa unta ha, atong sa puti bakit puro sa babay. Babae tagliyaki atong sa una na kuan. Amoy na siya ang kanding sa among silingan na atlan jud nako kay miari ko diri sa